Straight to the point. Now, sa pikas bahin, diri sa ato, si Winston Garcia mga kaigalaan mi issue og statement. Labot ining kaguliyang karon dinhi sa Sugbo mahigala og kining yang statement labot ni sa paghandom. Birthday day ni Pabling atong kagahapon day. Gahapon no. So happy birthday. Belated happy birthday in heaven ni kini ni ang Noy Pabling, ang kanhi gobernador sa Sugbo. Kana na ang iyang statement nga iyang gihandom si Noy Pabling pero medyo naigo si Gwen ani. Murag nasikhan na witkan si Gwen Garcia aning kalakihada. Ni aning statement may galang Winston ato ning isgutan mga sukid tigpaminaw samtang atong kuha ang update unya pod si kasamang Jen Gallardo. Mao ni ang statement may gala gahapon kay birthday maday Noy Pabling. So atong tagag pagtagad naman tong atong kuandong Gerald, ato ko nang ato ning mao ni ang iyang sulti ni Winston, ato ning hubaron sa Binisaya unya atong analisaron mga kaigalaan ha. Kay kinigod mahigalang hitabo aron nga magdumili si Gwen Garcia naog sa Kapitolyo murdag ha may maamong ani day. Kay butang talandaan kini si Frasco mahigala. Unyag mo ribinta ni ang administrasyon karon. Layo-layo para ba ang 2028? So, maamong si Frasco ani ron kay doon na may daghang mga nagduda gyud nga unsa may kasuko ni Frasco batok ni Romualdez. Nganong di man sa mo pirma sa manifesto og support. Nga unta ang iyang asawa nga si Cristina gibalik man og tudlo as DOT secretary. Tingali kung wa pa to gibalik si Cristina mo to'y dako nga pasumangil niya daykin. Nga ako nahiubos ko. Kay akong asawa kana na ang DOT secretary giparesign unya wa man ibalik. Ang uban gibalik man. Si Gibo Chodoro igo ra man ni submit kunuhay niya wa dawata. Si John Vic Remulla ni submit kunuhay wa dawata. Silang tanan dito mga higala gamay ra man ning wala mga kaigalaan gibalik sa ilang kabinete, sa ilang cabinet posts. So kadto mo idakong pasumangil untang Frasco. Kasama ba sa iyang pagpirma impeachment ni Sara, ang iyang pasumangil day nagpatabang mi Sara Duterte, wa man mo tabang namo nga tabangan mi unta nga iyang mabadlong tong vlogger nga mo'y nagpagawas adtong kini ni ang mo'y nagbooking adto mahigala nga kadto di ay mga pictures o kadto mga video kinuha ra sa Google. Kini ato lang ni mahigalang iagi katawa-katawa ha bisa subok gud to balita rong bag-o. Pero kini ni ang mo shift gamay topic pero tong balikan niya tong tao si Jane Gallardo mahigala. Pila to kwarta na 61,000 o 63,000 na. 797 pesos. Alang na tong 11 years old. Okay, so to pag shift og issue gamay kana na ang dili ka kasabot ni Frasco ngon sabay ang rason. Kay pagpirma niya impeachment batok ni Sara do naman say rason. Kani unta kung si Cristina lagi og wa pa gitudlog balik. Ligo na nga rason nga wa nako di na ko mo support Romualdez. Ngano man akong asawa nga wa man niyo ibalik sa DOT, inyo magipresign. Pero kani wa man. So nagduda gyud mga subanon nga gidiktahan si Frasco sa iyang ugangan nga si Gwen. Straight to the point. Nga awayon ni Ron magbangi sa mga Romualdez. Posible ba kaha may galang ano man nagpatabang si Gwen sa iyang protesta batok ni Pambalik 4 nya wa mo tabang si Romualdez or theory niya ni nga aron katuuhan gamay ni iyang protesta nga dunay kamot si Romualdez aning protestaha kay di man mapasangin lang si Pam gyud ani sama na panalitan karon mahigalang pagkasuspensong Gwen kay numdum mo suspenso si Gwen kay tungod sa quarry sa Mananga River nagkiha adto kadto mas Di Parini. Onya kinini ang si Di Parini mao'y presidente sa mga riders nga ang sana riders for Duterte day o Duterte mo man na. So iya pasagin lang Duterte nga mao'y nagkapasuspenso niya kay ang nikiha loyalista man Duterte DDS man. Unya kana si Martires kinudlo man ang Duterte. So iya pasangin lang nga kini ang pagkasuspenso mga Duterte ni. Pero spikas bahin unsao man aron nga si Duterte tuan na mas dahig. Nga si Sara karon og imong pasangin la na nga naa ra igahom. Di man siguro ang mga tawo mabuot nga katawhan moingon wa na ginigahom Sara nga kuanon. Mga tawo na lang gyud maoy ni Abiba anang Sara. Medyo ang mga uban magpanagana og panagana ni Sara kay ang mga tawo base adtong midterm election napakita nila nga support ni Sara.
nya tong midterm election ha, kini prangka ni pag-istorya. Even ang armed forces o ang police base sa local absentee voting. Ha? Ang Cebu, makita nimo ang Cebu. Ang number of senators sa alyansa nga nakalusot o ang number of senators sa Duterte nga nakalusot. Kana scientific na. Makita nimo na diha. So nga naman si Sara gisuportahan sa mga tao pero yung kay si Sara dunay gahom din nga maka muragwa na oy gigukod nagmay Sara ron. So permiro ang gipasanginlan Duterte sunod niya gipasanginlan katutuang kini ni ang justice dito sa Sandigan kay kauban ko ni Martires nya mo'y tag-iya ining nagkontrata po sa Apo Cement. Nya sunod niya gipasanginlan kini mang lain-lain sa gipasanginlan. Sa umana ron, si Pam gyud di mapasinginlan. Nginahanglan gyud kay dunay dakong tao dito nga maoy nagmaniobra. Ha? So nohonaan siguro niya si Martin na pasinginlan. Ato lang ni agi katawa makikila. Mo na si Winston ron ni isog statement nga kini yang statement ni Winston baya mayo ba nga statement sad. Gimingaw sa siyang amahan pero murag nawitkan sa guwin ani atong basahon na kabasahon na mo ani pero akong basahon niya to binisayon unya atong analisaron. Straight to the point. Now, mao ni ang pamahayag ni Winston atong tagaag pagtagad mahigala kay kini iyang pamahayag atol ni sa birthday ni Noy Pabling pero kini iyang pamahayag murag nawitkan ani mahigala iyang igsuon nga si Gwen. Straight to the point. Niya giingon dire mahigala statement no paghandom sa iyang amahan mahigala nga Noy Pabling. Attorney Winston Garcia, remembering my dad, the late Governor Pabling Garcia. Paghandom sa akong amahan ang si Anghing Pabling Garcia. Matod pa din in a world often defined by winners and losers, my father, the late Governor Pablo Pabling Garcia, stood as the kind of leader who never allowed either victory or defeat to cloud his sense of purpose or service. Sa Binisaya pa, sa kalibutan nga kasagaran gihulagway sa mga mananaog o mga pildiro, ang akong amahan, ang minahal nga si Anghing, Gobernador Pablo Pabling Garcia, mibarog isip usa ka matang sa lider nga wa gyud nagtugot nga ang kadaugan o kapildihan maoy makapahatag og dagom sa iyang katuyuan sa pag-alagad. Sakto ba kung Bisaya day? Oh. Now, ikaduhang paragraph ingon siya, For decades he served the people as governor of Cebu, as congressman and as a statesman. Sulod sa daghang mga dekada, sulod sa daghang katuigan, matod pa. Ni serbisyo sa katawhan, isip gobernador sa Sugbo, isip kongresista, o isip usa ka statesman. Sa pagbisaya ng statesman, di na madaag Bisaya. He won 7 consecutive elections. Nidaog siya sa 7 kasunod-sunod nga eleksyon. Matod pa, nidaog siya sa 7 kasunod-sunod nga piniliay. A remarkable testament to the public's enduring trust in his leadership. Matod pa mahigala. Usa ka katingalahang pamatuod sa malungtaron nga pagsalig sa katawhan sa iyang pagpangulo. Yet, through all of it, he remained a man of deep humility. He never sought the spotlight for himself. He always returned the glory to God, to the people, and to the principles he stood for. Matod pa niya mga kaigalaan. Apan bisan pa sa tanan nagpabilin siyang usa ka tawo nga mapainobsanon, wala gayud siya mangita og pasigarbo para sa iyang kaugalingon, kanunay niyang gibalik ang himaya ngadto sa Dios, sa katawhan og sa mga prinsipyo nga iyang gitindugan mga kaigalaan. Sa mga prinsipyo nga iyang gibarugan. Mao ni principles he stood for. Sa mga prinsipyo nga iyang gibarugan. Sunod, ikuan sa dong, ipaduol gamay dong para maklaro nito basa. Sige lang di ikaw makita dong. Kana okay. Ikatulong paragraph ba na? Okay. Alita sa kuan. Kana. In May, sorry.
But perhaps the most defining chapter of his life came not in the moment of victory, but in the quiet reckoning of defeat. Kuya, sa niyang gikuan no? Gisulti may galang Winston. Matod pa, apan tingali ang labing makahuluganong kapitulo sa iyang kinabuhi, wa maabot sa panahon sa kadaugan, kundili sa hilom nga pagdawat sa kapildihan. Katos ni Pabling, dahil bisan sa iyang kamayong tao na pilde, puto day. Pero sa iyang pagkapilde, hilom niyang gidawat, o malinawan ba, mula si Gulyas ba? Numdum mo idigol? Pagkapilding idigol, mo na akong giingon, si idigol mo'y politiko nga way pildi-pildi, apan na pildi na gyud sa way daog-daog. Nakapildi niya kato Johnny, sige dagan, wag yung daog. Na-timingan ko si idigol. Kini karon kang guhin, way pildi-pildi, gipildi sa bag-o pang ni Swords Politika. Pero nindot ni pagkasulting Winston, padool gamay daw be, kana. Sagya lang di ko makita. Kini nga but perhaps the most defining chapter of his life came not in the moment of victory, but in the quiet reckoning of defeat. Sa Bisaya paapan tingali ang labing makahuluganong chapter, makahuluganong kapitulo sa iyang kinabuhi. Wa moabot sa panahon sa kadaugan kundili sa hilom nga pagdawat sa kapildihan. Limang kana. Balak noon sa pagkasuwat ni Winston da. Na atong tiwason. In May 2013, after an unbroken string of electoral victories, my father lost his bid for re-election as congressman to a lesser-known candidate, Mr. Wilfredo Caminero. Sa Binisaya pa natong Mayo 2013, human sa way putol nga kadaugan sa eleksyon, o may pilipili si Pabling. Human sa way putol, way pilipili sa mga milabay nga mga piniliay, ang akong amahan napildi, no? Mato pa niya, napildi siya sa iyang pagdagan pag-usab isip kongresista batok sa usa ka dili pa kayo ilado nga kandidato nga si Mr. Wilfredo Caminero. Mato pa niya. To many it was unexpected. To him it was simply part of the rhythm of public service, the rise and fall, the give and take. Mato pa niya sa Bisaya pa. No? Mato pa niya. Para sa kadaghanan kini usa ka butang nga wa damha. Para kaniya kini kabahin ra sa ritmo sa kinabuhi, sa serbisyo publiko, ang pagsaka og pagkanaog, ang paghatag og ang pagdawat. Maghatag og pagdawat, no? Give and take. Ingon siya mga kaigalaan, sa diing gisulti. In that moment, he displayed the truest measure of leadership. Niadtong panahona iyang gipakita ang pinakatinuod nga sukod sa usa ka liderato. Straight to the point. Kuyawa ni pagkasultiha, medyo sagol kuan ni pagkasultiha, do na naigo ni pagkasultiha da. Do na naigo ni pagkasultiha mga sukintig paminaw, Atong tiwas og basa. Asan to nga paragraph dong? Sige. Ikuan ko no gamay. I-move gamay ko no Dong Gerald. Asan ni? Sige kay arong ato may hinahinayog binisaya na. Okay na ba? Na diha. Na kani. He bore the defeat not with denial or resentment, but with serenity and statesmanship. He accepted the people's verdict with a humble heart, and in doing so, he earned something even greater than electoral success, the respect and admiration of his political rivals and the enduring affection of those who once stood against him. Matod pa niya may gana. Gidawat niya ang kapilihan, dili uban sa pagdumili o kasuko, kundi uban sa kalinaw o statemanship. Lisod ko Bisaya na statemanship. Basta mo na iyang gidawat, no? Nga kanabang sports lang yun siya, no? Unya, gidawat niya ang desisyon sa katawhan nga may mapainobsanon nga kasing-kasing o pinaagi niini nakabuot niya ang mas labaw pa nga kadaugan sa eleksyon. Ang respeto o pagtahod sa iyang mga kaatbang sa politika o ang mahigugmaong pagbati sa mga kaniadto na kigbatok niya. Straight to the point. Inood niya, day, nga kanabang ang iyang pagdawat ba? Mas nakakuha sa respeto, day. Sini Pabling, mabita to, ako bita bilib sa kung Gulyas bitaw. Idigol ba? Pagkapilding idigol dyan, why daghang istorya, oy? Why daghang istorya? Okay guys, kuan. Pila may labaw ni Johnny de los Rios, batok ni Digol, 700 raka boto kapin. Pero dawat siya.
Mao lagi doktora yap ha bitaw, giyap ha, pila may labaw ni Gwen, nakadaog si Gwen, 1,000 naman kapin. Pero wa man sige, okay naman. Murag ikaw ginaigo, ikaw gigipatamaan ni Gwen da, ha? Hasta mo igsuon Gwen. Ha? Kuha na gyud kayo, no? At tiwason, today is siya kagamay dong Rald. Sige. Today as we remember his life, we honor not just the positions he held or the elections he won, but the man he remained throughout, humble in victory, gracious in defeat, and steadfast in his love for Cebu and its people. Matod pa. Karong adlaw, gahapon ni kay mamay ang birthday, no? Samtang atong gisaulog ang iyang kinabuhi, dili lang nato gisaulog ang iyang mga posisyon, ang iyang gihuptan o mga eleksyon nga iyang nadag-an mahigala o kinani ang nga iyang nadag-an, but ang iyang pagkatao nga nagpabilin, no? Matod pa niya mahigala, no? Kundili ang klase nga tao nga iyang nga siya nagpabilin, mapainobsanon sa kadaugan, mapasalamaton sa kapilihan, og matinud-anon sa iyang gugma alang sa sugbo og sa katawhan niini. Because in the end, true greatness isn't measured by how long we hold on to power, but by knowing when to let it go. Kuyahon ni pagkasultiha, oy. Kaysa katapusan ang tinuod niya pagkamaayo dili sukdon kung unsa kadugay nga atong gihuptan ang gahom, kundili kung kanus-an nato kini buhian. Tangil ngiga day. Straight to the point. Kuyahon ni pagkasultiha ang Winston, ha? Because in the end, tungod kay sa katapusan, true greatness isn't measured by how long we hold on to power, but by knowing when to let it go. Kuyawa, eh. Kasi katapusan ang tinuod nga pagkamaayo dili sukdon kung unsa kadugay ka nga atong gihuptan ang gahom, kundili kung unsa nato, kung kanus-an nato kinibuhian. Straight to the point. Mo na ayog sigig murag kapit og tuko sa diha. And he let go. Matod pa niya si Noy Pabling. And he let go with grace, with dignity, and with unshaken faith in the people he served. Sa binisaya pamahigala og iyang gibuhian kini uban sa grasya, dignidad ug way pagduha-duha nga pagtuo sa katawhang iyang giserbisyuhan mga suking tigpaminaw. Matod pa niya mga kaigalaan, that is his legacy, not power but quiet strength of a life. Asa na malibog ko aning kalakiha dong. Ikuan dito dong, ibalik dito dong, katong katapusan ng paragraph dong. Mao na to dong, palihog ko dong. Ana kay kuan ato mga listeners ug ato mga kuan followers. Mato pa that is his legacy. Mao kana ang iyang panulundon, mao kana iyang nabilin. Dili ang gahom but the quiet strength of a life lived with humility, integrity, and goodness. Matod pa niya mga kaigalaan. Dili gahom kundi ang hilom nga kusog sa usa ka kinabuhi nga gipuy-an uban ang pagkamapaniobsanon, integridad ug ang kaayo. I miss him dearly. Gimingaw ko kaniya pag-ayo. Matod pang Winston, no? Straight to the point. Gimingaw siya sa amahan nga Noy Pabling. Katos Noy Pabling mga higalang kasuway sa ditong pildi day. Ni Mr. Wilfredo Caminero. Si Caminero magyapoy congressman no? Dili na. Si Galios na may congressman. Si Caminero board member ba? Sa may iyang kwan ron. Kalas Caminero may nakapilding Pabling. Pero kata Pabling, sikat ba ito kayo? 5 kanas ni Pabling mga higala. Kuan ko to. Apil to sa Constitutional Convention day. Straight to the point. Katos ni Pabling, estudyante pa ko sa University of San Carlos. Doon nami kinini ang amo bang school paper ba? Dito sa USC College of Law. Di ko kalimot ako nang gi-features ni Pabling. Ako may na-assign anang kuana. So akong gisuwat na. Amot na pa baka among kopya ka dito. Nana, University of San Carlos. Kaya right kaya sa ko sa una dito sa eskwelahan pa. Suwat ko dito. Nya kanas ni Pabling may akong gi-interview. May tungod to sa bar exam. Kay katos ni Pabling good kaman to siya kanana ang top notch chairman to. Ako tong gi-set og appointment. Telepono ra gani ko interview hinumdum ko nga mag-interview ko Noy Pabling kay naa ako siyang kuan ko reporter ko sa eskwelahan nga na ba. Kana bang ibutang ta usa ni kana bang sa pamantalaan ba sa eskwelahan ina na. Sa College of Law to na mo, kuan to murag gasin ba. Amot na pa ba karon? Ako nagsuwat hinumdum ko na. Nagsuwat ko artikulo sa una
labot ni unsa pagpasa sa bar exam. Sinoy pabling to akong gi-interview. Ug na pa may remembrance na ron San Carlos na ako gisuwat ana sa unang estudyante ko sa kwan. Kini ang College of Law kay sa suwat sa ginagmay. So kini ang mayo to siya, gitawag ko nung telepono day. Ang mag-interview ko. Ani okay to siya, interview na ko. Kung may humble na ba nga pagkatao, pero nakasuway sa kapilihan, o moingon ka mahigalag, mga maayong musulting congressman kanado, akong kabiliban nga may musulti ha, kinis ni Pabling, Gulyas, mayo kay ba, nagbarog tos kongreso. Katos queen ko gani, medyo kamaos ito mo barog sa dito. Karon na ito mga congressman sugbo day, kisa may maayong mo debate dito sa kongres. Dili na kayo sa una yun. No? Unya katos ni Pabling nakatilog kapildi pero iyang gidawat ang iyang kapildihan. Wa gyud maglangan-langan oy. Wa ka dungog ni Pabling ni protesta ana wa. Kining usa bida. Wa pagid makadawat handod karon. Maamong pamaning uban hinoon sama ni Doc Frasco ron nangaway na ron Romaldes mga higala duda man ta ni ron sa may kasuko Doc Frasco dito mga kagilaan nga gibalik mas Cristina naman di uti sekretary mas Cristina sa may kasukan sa administrasyon na mapagdudas mga tao gisugo sa siyang ugangan maamong pa hinon ning uban hasta ganing provincial board may ganing provincial board ron murag nakamatngon na sila nga medyo maghinahinay ta. Lisod man kayo. Napildi na si Gwen mga kagilan. Niya maamong pahinuon sila ma-risgo ilang political career. Straight to the point. Muna diha ron. So at least ang 1.2 billion wa na to gi-attempt nila gahapon dito si kisama ni ngadto rim ikaw ngadto rim. Kamo si RB dito sa Capitol. Kamo duha. Akong ipadadaan to duha kay duhay mo bantay dito ha sa Kapitolyo. Kay lima kag atong sa Lunes man. So karon gahapon Lunes. Pisa 9 napay tulo ka Lunes habilin. Bantayan gihapon ninyo dito rim ha. Ikasunod Lunes napay 16, 23 ug 30. Duha ka reporter tunto dito. Si kasamang Inday RB Biloso ug si Rema Pugoy. Ikaw bantayan dito maayo kay basig kalit naglusot ng 1.2 billion. Okay, so at least na ha. Ang ato mga board members careful sad sila mga kaigalaan kay ang mga tao nagtan-aw baya pod, no? Kanya kami po sa DYHP abo po report og unsa inyong mga kalihukan. Pero wa na tay igong oras mga kaigalaan, anton lang pod ugma pohon, no? Kay atong time ni kuan naman daghang patagisgutanan ang impeachment pa pero ang atong oras alas 10:07 naman. Ang atong kwarta nga natigom karon niabot na ta og 70,000 no alang sa atong tabanganan katutuang bata nga na lumos in town mga sukid tigpaminaw. Salamat ninyo sa mga listeners nga sa atong panawagan nitubag mo dinha no. Kana basta gikan sa kasing-kasing importante kana no. So karon na tay 70,000 pesos. Exactly gyud 70,000. Okay. So kini ang atong time ko naman hagipot naman kay lapas naman ta ugma lang ta magtiwas mga kaigsunan ha kay daghan pa ta mga topics nga atong isgutan labi na kining impeachment sad puli-puli lang ta ritas local nga issue bato tas national ana puli-puli lang kay batayanan masalato ning diri sa Cebu mag countdown gyapon ta pizza GS naman ron so 20 ka adlaw na lang sa di pa ang June 30 sa dili pa mo kanaog sa Kapitolyo nga malinaw lang gyud nga pagnaog ha Governor Gwen. Kaya di mo na ba ka maminaw sa ombudsman, di po ka maminaw sa kwan, yan na ngayon kag TRO, sige lang. Pero kinang June 30, wala ni TRO ha? Di na madag TRO ng June 30. Kaya nga no, ang katauhan naman yun mo ay nihukom. So manaog na ka June 30, di na gibadag TRO na gobgwin ha? Katong uban, katong na-suspenso kapag ka 2013, wa man ka manaog. Katong 2018 di pag ka maminaw. Ang ombudsman sa una das Conchita Carpio. Conchita. Suspenso sa Conchita di sabto. Karon suspenso sa Martires di mo to. Karon ang katawhan na gyud. Pagka naogon kas katawhan gyud kanang June 30 Gwen di na ginamadagti al ogwen ha.
Pero ano tayo kung oras mga sukitig paminaw, magtiwas lang taong mapuhon sa atong tulumanon din mahigala sa straight to the point mga kagalan. Usa man si Aida mag-report pas na. Usa man ang itong wala na si Boyke. Okay na. Ang atong kwan nya si Andrew Tweety unya na lang to sa udto na lang, no? Tungod sa itong kahagipot sa oras mga sukitig paminaw. Sa ngana lang skinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pinagis pangingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Dios mayong buntag Pilipinas. Tatak RMN. Inyong nakasama ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards. Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok sa Straight to the Point. In a country with 7,107 islands and over 110 million people, one radio is favored by all. Tatak RMN! All the time, RMN kami. Tatak RMN! One radio is favored by all. Tatak RMN all the way! Loyal kami sa RMN. Tatak RMN! One radio network conquers all. Number 1. In the latest KBP Kantar official survey, Radyo Mo nationwide retains its dominance all over the land. Remains to be